Ngano? Ngano sa kuha ka man, ubiya? Kabalo ba kang tino kaya mabulag sa imong gugma? Ha? Ma'am? Kaunsa ko diri? Ma'am? What's your order po? Ma'am! Gatanga na ko ga! Every time nakakadiri sigira, gatama. I'll get, isa ka... Ay, di ba na may bago? Yes po ma'am. Nami coffee series bago, nami milkshakes, nami ramyon. I highly suggest po ma'am ang beef burger steak namo. If you want to try naman, ma'am. Ma'am? Yes, tagai ko. Dagan man to, ma'am. Tagaan ka og... Tagai ko gugma. Kanang tibuok. I'll keep the change. Ma'am, pasensya na ha. Pero, nagtrabaho mo guguron. Ako'y panahon para magbinuang ron, ma'am. Don't worry. Wala ko gabinuang. Seryoso ko nimo. Ma'am! Yes, can I get everything? Everything including you? By everything, ma'am, giminta na bago na mo? Yes, please. Okay, ma'am. Got you. Ma'am! Uday na kamuling ko dito. I'll just serve your order po. Aww, promise? Promise, ma'am. You may take your seat na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Here's your order, ma'am. 10. Ha? 10 seconds. Usa na abot akong pagkaon. Ano, dyan, ma'am? Dali dyan ang oras. Saan mo tagigutom ka? Your smile. Ha? It's perfect. Perfect for me. Ate, wala na, ma'am. Kilig ka? Wala, ma'am, eh. Wala. Kanang... First time mo na ma-experience nga... Customer pareha mo. What is it like? Is it like meeting your future wife? Ma'am, napaday ko trabahoon. Kanang... Enjoy your meal na lang. Okay. Di wag pakipot. Pero he's cute though. Paki-cute? Anyways. You know what? Excuse me. Excuse me. Yes, ma'am. Ang juice ba? Medyo lasaw siya.
Hala, sigurado ka, ma'am? Dili ko sure, pero para nako, lasaw siya. Sige, ma'am. Ilisa na lang ako. Ay, wait. Di ba ni anak ko nga, lasaw siya, pero dili ko sure. Oo. Kanang, pwede tilawan na lang nimo. Kay, basin wala ko'y panglasa rong adlaw, ah. Alam, ma'am, bawal ra ba na sa mua, ma'am? Pero, pwede rin ako pailisan, ma'am. No, I just want you to take a sip. Tilaw ra. Please? Okay. Hi, miss. Kabutan ko ang mga bituon. Giatag ko kani-kanimo. Pero sa tanang mga bituon, ikaw ang pinakahayag sa ako ang mga pananaw. Ikaw ang pleba ng kabuto-buto sa ako ang dughan. Cute sa imong langga. Ikaw! Pangutana pa ba na? Ya, pakaslan ko nimo. Tanan! Oo, tanan! Pakaslan di ka sa tanan na simbahan. Oo, sige, kalma na. Dili ko mo kalma! Kaya ako pagigugma kanimo, padilaab, sama og kalayo. Walay lunok o baha ang makapugong. Kay ikaw ang hinungdan sa akong pagkamatarong. Chati, naunsa na ni? O babay sa akong mga damgo. Sa imong pagdagan, nagsakit ng akong dugan. Sa akong kasing-kasing, mura ko gikawatan. Ngano? Ngano sa ako ka man, ubiya? Kabalo ba kang tino kaya mabulag sa imong gugma? Ha? Ma'am? Kaunsa ko diri? Ha? Ambot. Wala sad ko kabalo. Ha? Sige, ma'am. Lonely na pug ko. One day, you will love me. And I'll make sure na bisan walay gayuma, you'll be crazy over me. Ma'am? Same order? Wala ko'y gana. Hmm? Wala ko'y gana, wala ko'y gana, wala ko'y gana. Oh. Okay. You tell me, maot ko? Sa sige na lang na akong binalik-balik diri sa Bazinga, halos diri na lang gali ko gapuyo, naptiluan na nako tanan nilang pagkaon. Everyday na taga kita, wala jud. Wala jud bisag gamay. Gamay feelings para nako.